million ang nakuhang premyo sa LGU Oroqueta human na dugho ang first runner-up sa Pirangat Festival Shoe Dance Competition. Mayor Acosta uban sa iyang pamilya mitambong sa mga okasyon. Ania ang kumpletong detalye. Gi-congratulate ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta ang Oroqueta City Local Government Unit human na dugho ang first runner-up nga mikabat sa 3,330,000 pesos. Ang kinatibok ang kantidad nga nakuha isip premyo sa kompetisyon 300,000 pesos, isip first runner-up 30,000 para sa festival director ug ang 3 million pesos ang kantidad sa tourism project nga ibubo sa LGU Oroqueta. Alayon kini sa kasaulugan sa ika-94 ka anibersaryo sa Misamis Occidental ug ang ikaduhang Pirangat Festival nga didto gipahigayon sa Misamis Occidental Provincial Athletic Compound umopak niadtong adlong Sabado, Nobyembre 11. Adunay pulo ka mga contingent sa tibok probinsya ang nagtigi para mamahimong champion sa naasing kompetisyon. Samtang libuan ka mga misamisnon o gikan sa nagkalain-laing lugar ang midugok sa mupak aron saksihan ang second Pirangat Festival Showdown. Dili matukib ang kalipay sa LGU Oroqueta, lakip na si Mayor Acosta uban sa iyang pamilya nga gilangkuban ni Only Lady ug bag-ong napiling barangay kapitan nga sina Neth Merle Bandala Acosta dihang usa sa nahimong mananaog sa Pirangat Dance Festival ang Dakbayan. Ana usab ang mga presensya sa mga mayor sa probinsya ug ang uban pang mga local officials nga naghinam-hinam usab nga misaksi samtang nag-cheer sa ilang contingent matag local government unit para sa ilang ritual dance competition. Nakita ang madasigon nga partisipasyon gikan sa mga gatusan ka mga estudyante uban sa mga hugpong sa out-of-school youth nga may representar sa nagkalain-laing eskwelahan. Gisaulog sa probinsya ang anibersaryo matag tuig aron mapasundayag ang bahandi ug kultura sa Misamis Occidental nga naa pa ug buhi pa kini sa kasing-kasing sa Misamisnon hangtod karon. Og ang nakitang ritual pinaagi sa usa ka sayaw sa mga lumad. Tipik kini sa tradisyon o kultura sa tribong Subanin nga gipakita. Karong tuiga ang kasaulugan gibunyagan og Pirangat Festival ug ana-ana sa ikaduhang tuig kini. Ang Pirangat usa ka Subanin nga pinulungan nagpasabot pag-uswag o pag-angat. Mao nga usa kini ka Thanksgiving tungod sa pag-uswag sa probinsya. Magpasalamat sa lain na usab nga tuig nga abundang ani sa katawhan ug ang pag-angkon sa kauswagan sa probinsya. Samtang nakuha sa LGU sa Don Victoriano ang second runner-up ug ang municipality sa Calamba ug Balyangaw ang nahimong champion sa Pirangat Festival 2023.